may channel. Ang Dude Store ta, karon sabay ta. Ang 2023 Davra Technical Officials pakanunta, sabay ta, manihapon ta. Danon nato sila sa lugar nga pinakalami nga bulalo ug balbakwa. Diri sa Tagum City, lagawon ta. Tara, labay ta, malagaw ta, manihapon ta, uban ta, dinhi sa Dude Store ta. Tara! Introducing ang ato ang mga technical official sa Davra 2023. Mao kini ang mga hulagway sa makaunay, manihapon ug bulalo ug balbakwa. Ug syempre may lechon pa. Paghuman sa pipila ka adlaw nga kahago sa pag-officiate karon at ato silang pakaunon ug busgon. Randis Balbakwa House and City Grill. So dinhita sa isa sa pinakalami nga balbakwahan and bulaluan sa Tagum City. So naapa tay mga barbecue, pwede ta mag-order og bangus para isugba. Yan makapili lang ta. Aside sa ilahang best seller bulalo and balbakwa. O kini among nahibal-an nga kani di ay isa nga giduaon ni Nicolas nga the vlogger, ang Canadian vlogger na may pusong Pinoy. Karon atuon na to ang mga dagko nga kaldero kay tan-aw na to ang balbakwa. Ni mga dagko kayo mga kaldero. Kay mga balbakwa and bulalo nila. Makita ninyo pati kalimpyo ang kaldero. Pati kayo. Oh. Bulalo ay balbakwa. Ay wow. Muna inyong best seller? Yes po. Best seller mo po sir bulalo. Oh. Kalami sa sabaw. Nirata sa Randis. Sabaw sa balbakwa. Ting lamihan. O ang mga ondera, ang mga technical officials. Hello, good evening. Hello. Sir JC. Hello. Ma'am, thank you ma'am. Same to you. Same to you ma'am. Same to you. The technical officials. Dito sa pinakaswerte nga replacement sa wala ning sipot. Okay na pa, settle na. Kina sir. Yehe, ang sigo imong t-shirt. 6 guys sir. Sige ra mamaya tuman ka. Dito mo. Buhay na yan. Unsa man imong size? Oh, Meron sa ano to? Randis Balbakwa Store and City Grill. Basta nanay sa Tagum guys. House there. Kailangan mga preparasyon rin guys. Dapat pag naamos Tagum, dapat magani dyan mo dyan. Yes, sa Randis Balbakwa House and City Grill. And City Grill. Nagamati ko pero recommended na ako na sa tanan. Okay. Dito mga on guys, kay libre. Oh. Ang sa ato pagkaon, dara. Nagsugod sa bufis. Then Lechon, pwede dihan. Lechon, this program is brought to you by Lechon ni Duran. Kani kay libre. Sir dapat tiyan nga dili po kita na ato ang tournament manager sa secondary volleyball. Okay. Sir G. Eugenio. Si Sir Mike. Undawi pa. Sir Dura from Davao del Sur. Sir, gusto ka PM? Matik. PM na kanya. Matik. Anak ko message siya. Matik na. Sir Duran, salamat sa imo ang lechon. Hi. Di ba? Si Sir Mike. Hello, Sir Mike. Welcome. Thank you so much sa sponsor, labi na sa mga principal passers o kay Sir Dudes. Yes. Tumakilabot. Sir Mike, salamat. Ang atong coordinator, ang ato ang organizer si Ma'am Nitz. Ayun ang organizer. Event organizer. Oh, speech daw. Police na i-back up ang event.
Wala naman ang mga pulis. Tidak pernah bangkit dahil. Uy, yun sa... Ang sagingan, sa auto na yung sagingan. Okay, ma'am. Mungkin ang sudan sinugbang bangos, kinilaw, nga barilis, tiyan sa barilis, lechon manok, tapos kaning balbakwa nga perting lamia. 1 minute, 37 seconds later. Okay, we're here. Actually, nagtuyok kami sa Dagom City ug asa dapitan ng Randy. Diri naman ka ni Agi nakalimot jud ka. Nakalimot jud ko sir ug asa dapita kay kung mati pa ni dali ra. Dali ra kayo. Mga alien sa Tagum City. Sir. Hello. Welcome to Tagum City. Taga Davao City. Na diri sa Tagum City. Okay, sila diri from Davao City. Taga Davao din. Naipon lang ni si Sir Lester nga from Davao de Oro. Welcome very much. Salamat, Dabnor. Salamat sa sponsor, Sir Jesse. Agoy, ako gyud ang ito. Thank you kayo. Ay, hello sir. Sa amo ang service driver, kasi Tuntun Toyo. Sir. Wala ka patahan. Kasi uma. Pang championship na ba? Finals, nagpagupit. Yeah. Nangandam. Magandang. Nanukan. Sir. Lami kaayo, ilang bulalo. Atoon pa nato dito sa pikas nga table kay diri ang isa nato ka sponsor sa pork lechon. Yes. Nice. Thank you for accommodating us here at Tagum City. Sir Loy. Principal na ni. Salamat. Salamat sa lechon Sir Loy. Welcome. Tungod sa inyong lechon, morning murag na bungga gamay ang ato ang get together sa technical officials of Davao Region. Sir Loy, Yes. salamat sa 2,600. Thank you. Tambag na ko to. Actually, halinon og bayot. Ay, wow. Pero asa siya nag-quarter? Ay, Sa wrestling. Nga naman. Di na ka mo tingog. I-reveal na, Sir Tabi, kay aron niya magkumutan sa asawa. Basta pugsun ko niya, actually. Bayad siya. Ayan. A few moments later. For Catholics, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Father Almighty, once again, we are here gathered around. Thank you for the gift that you have given us. Thank you for us tonight as we celebrate the feast. Lord, we thank you for providing us food to eat, these sumptuous preparations prepared by the people that love us, especially technical officials, all of us who are here. As we partake this food, also remember those who have nothing to eat. May you also bless them. Lord, the Son, and the Holy Spirit. Picture na sa mga Prinsip Bay. Ay, tama, sige. May picture sa ata dira o tindog. Next time, dili na nato pampo si Sir Chomar kay dugay ka mahuman, magutman ta. Picture sa ata, picture. Dira. Ha? 1, 2, 3, pika. Source! Ang mga underpass. Underpass. O, sila overpass. Overpass. Mga lap passers!
Okay, karon mag-enjoy na ta sa atong panihapon. Sugdan na nato og hiwa-hiwa ang atong lechon. Sila Sir Franklin katong non-pork. Sila Sir Franklin. Pao, item pa. Pao, pagkuhan dito. Dira pagkuhan na, Pao. Kunya, magkuhan ka dito o... Wa pa kagi kuhan nagsabaw dito, Pao. Gana kisabaw dito. Nindot ang tanawon sa mga kamot ay nga magkuros-kuros, enjoy kaayo nga mamunit og lechon. Lami tanawon, lami pud ikaon. Mutilaw ko gamay bi basig dili ko katilaw. Magmahal ka ba? Lami. Lami parat. Ba naman ha? Kilo ko panit. Ay Lord. Danlog man. Ay, panit. Kilo ko. Balik natin ang babae. Yes! Gerakkan! Asik banget! Dali! Punit dayon. Okay na kakuha na gyud ko sa ako ang pagkaon na lechon and barbakwa na pretty kalami. Ang mga babae nakaharap na. Sagit yun. Sige. Nabuto ka pag yung amin. Sagit yun. Basta mga sa video na ko dito. Na-video natin. Ay, na-video. Flashback. Sebuah na JC ay gamar. Okay, kung managkaon ang tanan, busog na. So na ano po'y laing plano ang mga technical officials karong gabi una. Magtanong live band Hindi, salamat. Ato daw tag-live ban. Ano mo? Mag-live band po, ma'am? Asa man mo sa whatever or sa... Whatever. Whatever, sir. Yan, napod. Kung gusto mo mag-KTV dito, gihapon napod. Wala, whenever? Whenever. Sige, tayo. Salamat kaayo. Thank you. Ma'am. Birthday. Same to you. Salamat kay Sir. Oh, welcome. Thank you kay maulaw mi namin. Ano man to? Nga maulaw man ka. Pa-pressure man taga Davao del Sur ani og host. Paasa man ta ani sa Del Sur day next. Okay, makayo dito ka patagan, no? Karon akong event organizer si Dr. Anita Rupero magbayad na sa aking kaon. Ito na mo. Salamat, happy birthday. Thank you. Happy birthday, sir. Same to you, ma'am. Same to you. Ma'am Nel, salamat kayo. Sir Jel, thank you po. Sa sunod. Sunod na po. Yes. Napaka next year, ha? 70 pa po rin. Mga? 70 pa daw siya po rin. Correct. Basta, mauna gyud daw siya.
salamat Unsa sa kuno to? Banawi Rice Terraces. Asus Ginoo ko. So dahuman na si Raon. Salamat din. Abunda kayo ni. Salamat kayo sa pag-facilitate sa kanin nga gikan sa mong basakan. Oh, ikan dito kay nanay nga basak, sir. Wow. And salamat sa atong event organizer, ma'am ni. Wow. Salamat nga iyo. Yun sa pag-check. Sorry, ikaw nag-ibala. Ano mo? Ganyan kaayo. Ikaw na din bala aning budget, sir. Glenn, Joseph, Duran, thank you sa lechon nga perting lamia. Lami no payo. Shout out sa katong imong uyuan. Magpiesta diri diha na akong order. Sige, saka lang ko. Oh, No problema. let's go na. Balik ka? Oo. Yes. Sir. Nya. Kaning layo na ning pang niya. Mamay cute kay katanawon. Giring dito. Pag-abot. Oh, pag naka-helmet doon. Dito. Pero susunod. Sige. Sige. Ako takasan. Bye-bye, bye-bye. Sige. Bye-bye. Thank you. Salamat pa ni Apon. Yes. Salamat. Thank you. Salamat kay Jess. Thank you. Sir, thank you. Sir, salamat. Mato na ta. Pau, amping pa uli, Pau. Sige, bye. Meanwhile. Salamat, salamat. Lami nga ko ay. Thank you, Lord. Ang panihapon humana. Busog na gyud ang matag usa. Ako magaingon nga salamat gayud sa grasya. Ug sa mga sponsor, palakpakan ta. Daghang salamat sa panag-uban ug enjoy kaayo. Grabe ang pangatawa. Hantod sa sunod nato nga video, sabay ta dinhilaw sa Dude Store sa pagkakaroon. Bye-bye. God bless everyone. Thank you for watching.